Good morning! Good morning everyone! So today is December 16, 2024. So first day sa novena. Novena I mean sa Simba Gabi. Misa di Gallo. So guys, ganiya kay namata ko 3 AM nagipukaw ko nang yabi siya. Ana siya ulang 3 AM na. Asa ganito ka lang? Mulakaw na ko mulakaw ay dire na day ka no, magmisa di Gallo. Magsimbang gabi daw ko gadlawon, ana siya din. Man mo to. Naglibog jud ko guys asa ko musulod di grabe dagang kay live. So kung sa ganahan mong simba nga di kay makamatag sayo ang kung sa online kay ang Cebu sa Cathedral kay ila 4:30 ug ang kuan Santo Niño di Cebu 4:30 na sila live. Sakto ra kaayo nga di kay duka-duka ba. So maota guys, so karon na IP out sa mga seniors. Dari i-held sa ang barangay sa among covered court kay kadalasan man gud kay diha man jud permini mga payout sa among guys. So maoto pa mga seniors charot. So si Chucky wa ni dulhog. Kay ngano na among sigian dito once nga napasigian din na siya modulhog. Ambot asa rin siya. Tulog pa dagway. Mila baby. Maoto guys. Busog na kayo kung ipakaon ko ni motherhood. So time check is now 7:15. Amping mo guys. Grabe. Kaulan, ug kalit di baluan babalag. Wala sign nga mag-ulan mo kalit siya ulan niya. Grabe ka. Kuan ka ng lapok ang akong giagian guys. Ita ning tambok ta ay. Unya busog maglubos tag ginhawa charot gadala pa dito mga butang. So amping ta guys na ako sa office guys. So kanang daghang kay tawo sa gawas guys kay nag-waiting sila sa ilahang payout mga seniors guys tanawa guys. Ay kay tawo guys. Nag-waiting na sila guys sa payout. Good morning guys. So today kay maujud ang unang Misa di Gallo no, December 16, 2024. So kung kinsa ganahan nga mosimba sa online lang siya guys bang kanang dili kayo makamataw sayo pwede na ko mamatag alas 4 kay ang misa sa Santo Niño o sa Cathedral ang ilang misa kay 4:30 guys. Kung ganahan mo sa online nang mo tanaw ba mo simba, so na available na siya ang ilang oras sa ilang simba alas 4:30. So mao na to guys. Agi ko. Pila mong man na, linuto ba na? Kari, niluto muna lang naday. Pila man na? Si Tinta na siya, kari Kanang gamay, balik. 25 ra. 25? 25 lang. 25 lang. Karon sa... Dili, tapos dito. Tangan na.